Kabalo ba ka kung unsa ang sakit nga kamatuoran sa kinabuhi? Kanang wala ka masayod kung unsay mahitabo ugma. Muna, kung ikaw karon nga naminaw, tarungag desisyon ang imong kinabuhi kung iPhone ba o kabaw imong kay mo ingon sila kabaw. Munang ayaw kaayo pagkakampante sa unsa ang imong naabot karon. Ayaw kaayo pag-focus sa mga butang, sa pagtigom ug mga bahandi diri sa kalibutan. Ha? Ang kabaw, kung mukha ka kabaw, mahurot na lang imong tuig sa imong kinabuhi sig tinigway. Di pa gini mo mabiyaan, gihipuson man na pagkahapon. Samantalang cellphone, makabidyo ka. Kabaw, makabidyo ka dili. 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 Tungod kay mula gina, tinaptapan ang atong mga mata sa unsay mahitabo sa pila ka oras gikan karon. iPhone, maka-Facebook ka. Sa kabaw. Samot nga di ka maka-Facebook. Ang pinakadabis pag yun, kung ulitaw ka karon, kung nakay iPhone, posible makauyab pa kag tulo. In short, wala ta masayod kung kanus ara ta kutob dinhi sa kalibutan. Pagtigwayag kabaw dito. Pagtigwayag kabaw, og nabay babae ganahan sa imo.